ni ay duha ka tawo nga gihangyo nga mupakaon. Si Moises mihangyo ang mga tawo nga pakanon sila. Nya si Jesus pod naa say mga tawo nga pakanonon. Nya si Moises nakaingon nga ug mao na lang ni akong role nga magsigig pakaon ani mga tawhana nya mga reklamador ra ba, patya na lang ko Lord, patya na lang ko, na stress siya ba. Pero si Jesus pagtan-aw niya nga naay daghang taong pakanonon nya 5 ra ka buok isda ning istorya siya sa Ginoo, ingon siya salamat Ginoo, nagpasalamat siya. Si Moises patya na lang ko, ang Ginoo si Jesus salamat. Ana kamo ug wa na mo'y pagkaon nga imong anak wa na say pambayad sa eskwelahan nya nasakit pag yun imong bana, nataktak pag yun kas trabaho, unsa imong isultis Ginoo, patya na lang ko o salamat Ginoo? Sige, hayon inyo na, patya o salamat? Kasagaran nato patya, oy sa si istoryahe salamat good town kinsa ko magpasalamat karon igulis inyo masunog inyong balay nya ugdaw gyud makaingon ka Lord ngano man isimba man unta ko. Pero ang Ginoo di ay si Jesus nagtudlo nato para why stress ang atong kinabuhi, pagpasalamat Dios Ginoo, pagpasalamat. Bisag unsay mahitabo dayga ang Ginoo, pasalamati ang Ginoo. O tanawa 5 kapan niya ang gipakaon niya 5,000 ka tao, laki ray giihap niya. Apil man atong ilang asawa o mga babae o mga bata di ubay-ubay gito, abot siguro tong mga 1 million ka tao. O di 10,000 ka tao, 10,000 5 kapan nagpasalamat ang Ginoo, gihatag dayon. Kay kani man kung magpasalamat kamao ganitang mo pasalamat, kamao gitang manghatag. Basta magpasalamat gani ka, manghatag yun ka. Pero kana ganing taong di magpasalamat, magsigi nagpangita og additional. Nga, mo na ma-stress na ka kay mangita man kaswa diha. Tanawa ang mga tao, na sila'y mana, na sila'y buntog nga makaon. Mamasa man to nilang mana, murag tog torta. Pero sa gipulan naman tani makaon kadto ta tong mga karne didto, kadto mga lamas, ana ba kay lami ba kay na mga linamasan. Ana, nangita sila suwa diha. Wa sila kapasalamat nga sa disyerto nga ilang gilaktan, naa pa sila'y makaon, naa pa sila'y mainom nga tubig, nalimot na sila pasalamat ana. Aga nangita na sila suwa diha. Kita ingon ana biya tag style. No, ngandoy kag anak. Pag gawa sa imong anak, nangandoy na sad ka nga maka-eskwela unta ni akong anak. O, di ba? Nya kay 5 man kabuk imong anak. Nya gamay man kag sweldo, sugod na kag ka-stress. Kay nangandoy man ka nga maka-eskwela. Kadtong imong pagpangayo nga na kay anak, kadtong ta imong pasalamatan. Salamat Ginoo na ako'y anak. Nitubo na, wa gyud ka eskwela. Pero salamat Lord nga nitubo akong anak. Kana may mong gipangayo anak man. Nangayo day kag professional na sad nga anak. Si Maria wa ana. Og ihatag sa Ginoo pakapin ra man na. Kanang profesyon, kanang mahimong CPA, mahimong lawyer, mahimong doktor, mahimong maestra, mahimong unsa pa na diha, nautical, mahimong marine, mahimong engineer, or mahimo bang unsa pa may lain? Nurse, ana, mga pakapina, kuha ang imong anak, kanang nang tanang title, wa na na, di ba? Sige, doktor imong anak, top notch sir, nabangga ang gisakyan, buak ang hay naman ang doktor. Pre ato akong gimisahan di St. Peter, bugtong anak, porting brighta, padung na mo, kanini ang, si tawagan ng anak sa hospital, kanang mo, Regency, ang sana Regent,
Resident, residency. Resident, ang mo resident na ba? Sus, na meningitis man. Naigo sa meningitis. Buutan kay laki. Maugi pag kanang mo kuan na ka mo residence na ka kanang nakapasar naman ka ana sa kuno. Mo lagi, doktor lagi. Sus, hilak sa mga ginikanan, buutan kay mga ginikanan, Diyos noon kayo. Ilang anak, igos meningitis, patay. Wa na oy, ang katong iyang pagkapasar sa medical board exam, wag tang, papas. Lawyer gani, gikan naghearing, pusilon, na patay lagi. Wa na, ay namang iyang title, ang iyang notary, title, ang iyang lisensya pagka-lawyer, wa na. Pero kana ra bang mga pakapin, maoy atong pangitaon kanunay, nya ma-stress na noon ta, hangtod ang imong anak, malatusan na nimo, imo nang makusian, kay nahagbong sa iyang pag-eskwela, nga pakapin ra man unta na, ang tinuod nga grasya, mao ang imong anak, ang kinabuhi sa imong anak. Uy, latuso naman noon, sigihan naman og yaw-yaw, buy-buyon pa, kadako na kung gasto nimong animala ka, nya mahagbong ra ka, ikumparar ka ng uban, kagagmay mga baon ana, ikaw di jud ka mo baon og di 100, nya karon hagbong ka, lupig lang ka ng galakaw, ha, tauran pag medal. Ikumparar, mingon sa to imong anak, bati ang nagnaong, gwapo na ko, nagnaong. Musukol man to, musukol hangtod mag-away na mo, sige hangtod na nun imong anak wa nay tahod nimo, kay wa na man kaka-appreciate niya. Ang kinabuhi mo yung importante. Oy, kanang pagkaon pakapin ra sad na ang pagkaon ba, sige butangan ti kag daghang pagkaon, lami yung pagkaon kadto kompleto na yung mga lamas ana, humba, amunada, unsa pa na diha. Narabay ni hatag na kurog pagkaon, lami ra ba to unya. Ugwa na tong tao, mamatay tong tao, unsa may kapuslanas pagkaon. Nang naabit atay giingon sa kananaang unsa nang Tagalog nga kon, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. No ana. Nakaron, i-apply ko na sa imong relasyon dias pamilya. Sige, i-apply. Imong bana, siging inom, kasabaan dili. Ang importante kanang inom pakapin ra na, ang importante na ang bana, ana. Importante ang bana, pakapin ra man gud ang inom, good pakapin ra gid na. Importante na ang bana, bahalag hubog, pakapin raman sa nang iyang kahubog. Ang bana mo importante, mo na i-appreciate gina, salamat Ginoo ni apakoy bana na di na taon kabangon sa kahubog. Di ka kapasalamat ana. O nya ron kun ang imong bana tuas iyang kabit, nya mouli las inyo aron mukaon, nya adto na sa iyang kabit. Ang saman, suko ka na. Kanang kabit, pakapin ra pod na. Pakapin ra na Ang importante ang imong bana, anytime, mausab ra man na, mapulan ra man na, mubalik ra man na mo anytime. Ang importante nga naa ang bana. So kada uli, salamat Ginoo, nakauli pa. Ana. Salamat Ginoo. Sa sige nimong pasalamat, may kay kang manghatag ngadto niya, may kay kang tinagda niya. Ang resulta, nalupig nimong kabit. Muuli gina nimo. After 20 years, anha na nimo. Ana. Awa naman, paralyzed naman sad. So ana na siya mag-standby nimo. Kay ikaw may magsig pasalamat. Ang kabit di man to ka pasalamat. Ang kabit apas ra man to lawas imong bana og sa itunol sa imong bana. Pero inig ka paralyzed na ana nga wanay income, anha gina nimo. Nya ikagyoy magpasalamat, mauna gid ni ang akong gipakaslan Lord, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Ikaw rin makasulti ana, nya di ka magpasalamat. Kana pasalamat. Siging yaw-yaw. Pakapin ni amang gud ta na focus sa mga pakapin. Nya mura hinog na stress na tas pakapin. Mabtanang maingon ko, inikasal na ko, pila inyong gustong anak. And then, duha lang pa dir. 12 di ay, yo pa dir, di mo pa dir. Naku nga naman, kung saan po taon anak pagkatiman pa dir, ang ipakaon, ang ipaiskwila, sus pa dir, di mo da. Ang mga pakapin mo, igihuna-huna. Sige, duhay inyong anak.
Ang usa maadik, ang usa maparalyzed. Okay mo na. Lagi, pakan nagmayo, kanang paralyzed, muagas na wala na din eh. Kanang adik, pa-eskwelahan na, magsigira nagsuyop. Okay na ninyo. Nya naa kay 15 kabuk anak, pulos gyud kugihan mo simba, kugihan mo eskwela, maglakaw ra in taon, magdapag yung mga para ibaligya dito para makakwarta-kwarta, purting buutanab, grabe kay mo trabaho, nya nang lampos tanan og eskwela tungod sa ilang scholarship. Ay may imo ana. Nindog tayo.